Maayong hapon sa tanan, mao kini atong latest weather update. Northeasterly surface wind flow o hangin nga nagagikan sa amihanang silangan ang mopusalabi sa Luzon. Samtang ang bagyo nga si Typhoon Hagibis nagpabiling naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility sa gilayon na 1,845 kilometers silangan sa extreme northern Luzon. Kini adunay dalang hangin duol sa sentro nga 200 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 245 kilometers per hour. Kani naglihok sa direksyon nga panorte sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ang trough niining bagyo nakaapekto sa eastern ug central Visayas. Hinungdan niini makasinati kita og madag-umon nga kalangitan nga adunay katag nga pag-ulan. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, ang Eastern Visayas makasinati og kasarangan ngadto sa kusog nga hangin nga nagagikan sa amihanang silangan nga adunay kasarangan ngadto sa mabaluron nga kadagatan. Samtang ang Central Visayas makasinati og hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga kadagatan. Ang atong haring adlaw musilang ugma sa alas 5:33 sa buntag. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha among official social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube ug among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Angelica Orongan.